Maayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Hingpit nang nakasulod sa Philippine Area of Responsibility ang atong gimonitor nga usa ka low pressure area. Ug gani ang alas 10 sa buntag gi-estimate kini nga nahimutang sa 990 kilometers sa silangang bahin sa Katarman, Northern Samar. Sa mosunod na 24 ngadto 48 ka oras, posible kining mahimong usa ka bagyo ug panganlan kini og bagyong ining. Ug tungod sa extension o trough ani nga maong sistema, ang tibok Eastern Visayas makasinati og madag-umong kalangitan ug mga katag-katag na mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat. Samtang ang Central Visayas ug ang Western Visayas makasinati usab og madag-umong kalangitan ug mga patak-patak na mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat. Kahimtang sa tong hangin ug kadagatan, hinay ngadto sa kasarangan na hangin nagagikan sa habagatang Kasadpan ngadto na sa Kasadpan, ang magpasulabi sa tibok Visayas ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Ug atong low tide unya alas 8:05 sa gabi adunay gimub-on na 0.18 meter ug high tide sa alas 2:08 sa kadlawon adunay gitas-on na 1.22 meters. Ug para sa atong temperature forecast sa Metro Cebu, 25 to 33 degrees Celsius, 26 to 31 degrees Celsius sa Tagbilaran City, ug 26 to 31 degrees Celsius sa Dumaguete City. Samtang diri sa Eastern Samar, 26 to 31 degrees Celsius, sa Tacloban City, 26 to 32 degrees Celsius, ug sa Maasin City, 25 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw musilang ugma sa alas 5:35 sa buntag. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagongdatpagasa.dost.gov.ph ug sunda ang atong social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.